akong giindusar, isip ahinti bahin ani. Wala ko'y komisyon. We are pushing for this. Home remedies, kagargol ka with salt water, na may asin, na may tubig. Sa gula ang duha. Dayog limugmug o dili limugmug. Gargol ba nga rin? Kinanglan mo, gargol ka. Dili na, lain itong limugmug ha. Gargol yun, gargol. Saan nabili sa'yo gargol? Ha? Ha? Ah, di lagi. Limugmug. Kanang limugmug, anak na. Anak na, ang gargol. Of course, exercise. Under the sun, kanang buntag, gikan sa alas 7, ngadto sa alas 10. That's a lot of vitamin D na inyong nakuha. And then, of course, kung naamoy vitamin C, vitamin D, vitamin A, A, B, C, D, E, F, G, zinc, kaning mga vitamins. But I think the most doable yun ay limonsito, luya, manginom ta, o turmeric, ang bisaya ana, duwaw man ano, kay kana, anti-inflammatory, makatabang kayo na nato. Tuob, magkuha lang mo, langgana ba? Takuri ba? Basta kay nalay init na tubig, unya, magtabon lang mo, habol or tuwalya, kaduha sa usa ka adlaw. Simple ra kaayo, panahon pa na sakaraan, pero tried and tested. And I am really advocating this sa atong probinsya. Nang hinaot ko, i-adapt yun ni sa matag panimalay. Kay kaya man ni, mahimo ra man ni. Every day, available ni. Affordable kaayo. Maura yun na ang akong ihangyo ninyo. Pagtabang sa inyong kaugalingon. You strengthen ang inyong immune system aron matagaan ninyo kung igong kusog ang inyong kaugalingong lawas nga makikbisog niining coronavirus o sa tanan ungo, tanan wakwak, tanan nilalog lang. Mawa na. Maayong adlaw, ania ang mga dagkong panghitabo o kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo ni ining Semanaha. Kini ang Balita sa Sugbo. Naguna sa mga balita. Magsugod na og panawat og aplikasyon ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa kadtong gustong buhion o palambuon ang ilang negosyo. Human opisyal nga gibuksan ang Sugbo Negosyo Program niadtong September 30. Ania si John Fredson Granada sa report. Sugod karong Oktubre 1, magsugod na og panawat og aplikasyon ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa mga gusto nga mahatagan og puhunan sa ilang negosyo. Niadtong September 30, opisyal na nga gibuksan sa Kapitolyo, diin gilauman nga ang panginabuhi sa Sugbo anon mahatagan og hayag nga kaugmaon. Si 6th District Board Member Glenn Anthony Soko maoy gitahasan sa pagpasabot sa mga pamaagi sa pagsalmot sa maong programa. Apan iya unang gisaysay ang nakita atol sa pagbisita o pag-experience sa canyoneering dito sa lungsod sa Alegria o Badian ni adtong Martes, September 29. Matod ni Soko nga malipayon silang mga board members tungod kay maanindot o dili gayud makalimtan ang ilang na-experience dito. Apan daw nga nahugno sila dihang ilang nakita mismo nga daghang gagmay nga tindahan o establishmento ang nagsira dito sa Kawasan Falls sa lungsod sa Badian. Pagabot na mo dito sa katong dako nga falls sa kawasan, katong mga bustling restaurants and establishments sa rando na. And kami sa mga board members we shared nga unsa gyud kami mundanon ning maong programahan. Usa sa mga guide sa canyoneering ang nahinabi ni Soko og sigon sa guide nga naundang og pipila ka buwan ang ilang panginabuhian nga unta maoray ilang gisaligan aron makasustento sa pamilya. Dugang ni Soko nga usa sab ka owner sa restaurant ang miduol og mihangyo nga moapil sa maong programa. Kagabot ang Musbadyan, we were approached by one owner of a restaurant and ingon siya nga board
gusto ko mo habi ni anang inyo ang supon negosyo. So di ako lang daan ko, nakaingon ko nga, this is for me brilliant program nga ang success would really depend on all of us. Gipasabot ni Soko nga mamahimong makasalmot ang kadtong bag-o o adunay existing nga negosyo, hatagan og kahigayunan ang tanan aplikante nga mamili og tulo ka kategorya. Apan kinahanglan nga moagi og screening nga pasiugdahan sa tanang opisyal sa Hunta Probinsyal lakip na sa mga kawani ni Vice Gobernador Hilario Davide III. I just would like to say Gov, kami tanan malaumon kayo that this program will be a success, ilabi na it is a collaborative effort between the Mandawi Chamber, the DTI, the Provincial Board Members, and the Office of the Vice Governor. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Nagkahiusa ang mga nasudnon, lokal nga kagamhanan ug pribadong sektor aron mapurma ug mahanay ang Sugbo Negosyo Program nga nagtinguha nga makahatag ug puhunan sa mga magpapatigayon nga gustong magnegosyo o buhion balik ang ilang patigayon. Ania si Sheila Gravinas sa detalye. Gawas nga maghatag ug puhunan alang niadtong gustong magnegosyo o mopadayon sa ilang patigayon. Makita usab ang lig-on nga kolaborasyon sa provincial government sa Sugbo, nasudnong kagamhanan o pribadong sektor sa Sugbo negosyo. Matod ni Asteria Caberte, Assistant Secretary sa Department of Trade and Industry kon DTI, pinaagi sa inisyatiba ni Gobernador Gwen Garcia ang Sugbo negosyo, panginabuhing Sugboanon, hayag nga kaugmaon, nadasig ang mga Sugboanon nga magsugod umupadayon sa ilang negosyo alang sa maayong normal bisan sa pandemya sa COVID-19. Nagpadali yun ang among pag-push og entrepreneurs in the province through this project. So kami, ang among role yun go is to monitor nga mo lampus yun ning maong project by mentoring and hand-holding sa atong mga beneficiaries. Gawas sa DTI, katambayayong usab sa kapitulyo sa proyekto ang Mandawi Chamber of Commerce and Industry kon MCCI nga gipangluhan ni Steven Yu. Sumala ni Yu, ang ilang papel mao ang pagmentor sa gagmay nga mga magpapatigayon pinagi sa physical og teknolohiya aron sila magiyahan og insakto sa pagpadagan sa ilang mga negosyo. Actually to ensure that they succeed actually and it will change their lives. That's really our goal. And of course, later on we will know more as to how this will progress further. Sigon ni Gobernador Garcia, usa ka bug-at nga hagit alang sa MCCI ang pagmentor ni adtong bag-o pa nagnegosyo. This is really a huge challenge. That's why no other local government unit in the entire country has undertaken this challenge. But isa pa man dailain kung dili ang probinsya sa Sugbo. Mo'y magpasiugda, mo'y manguna o ipakita nato nga kaya ni nato. Sa miaging administrasyon ni Garcia, katambayayong usab ni ini ang MCCI sa iya usab gipasiugdahan nga laing inisyatiba, ang Obra Negosyo Eskwela. Kini nga proyekto nagdasig sa entrepreneurial skills sa mga tinunan aron mamahimo nga food product developers ug manufacturers. Si DTI Secretary Ramon Lopez sa iyang Viber message nga gibasa ni Caberte ato sa launching sa proyekto ni atong September 30 sa Kapitulyo. Nagpasalamat sa dakong tabang ni Garcia ug sa Cebu Provincial Government sa micro, small and medium enterprises kun MSMEs nga mao'y backbone sa ekonomiya sa nasud. I wish to extend our warmest greetings and gratitude to Governor Gwen Garcia for another selfless act in behalf of the provincial government of Cebu, for the province of Cebu, for contributing to the overall economic recovery agenda of government and even allocating a substantial portion for the MSME sector that is hard hit by this pandemic. The initiative that our longtime partner in MSME advocacy, Governor Gwen, has done can definitely be considered a best practice that other local chief executives can follow.
Maraming salamat po, Governor Gwen. Mabuhay po kayo at ang mga kababayan natin sa Cebu. Gipasalamatan usab ni Cabarte si Gobernador Garcia nga naghatag nila og higayon sa DTI nga makig-dialogue sa apektadong mga magpapatigayon nga mga MSME aron matabangan nila og mahatag ang mga panginahanglan niini niining panahon sa pandemya. So this initiative is very timely. And unsa to Vice Gov, sana all. Governor Gwen, other provinces, other regions are crying in envy because of this initiative. So, alang sa balita sa Subo, kini si Sheila Gravines. Ang Subo Negosyo maoy labing unang programa sa nasod nga nagtinguha nga makatabang sa mga gagmayng mga negosyo aron hinay-hinay usab nga mabalik ang ekonomiya sa Subo. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia, nga gawas sa mga COVID cases, ang ayan usab hatagan og pagtagad ang mga tawo nga nagutom ug nawadan og trabaho tungod sa pandemya. Si John Fredson Granada sa report. But how about those who can no longer afford to buy even a kilo of rice? Kato itaong mga kaigsuna na to dito sa probinsya. And nag-lisod. Kay Bao ko, kay Mitoyo ko. Mao kini ang giklaro ni Gobernador Gwen Garcia atol sa launching sa Subo Negosyo didto sa Capitol Social Hall ni adtong September 30. Matod ni Garcia nga pangitaan gayud sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo og pamaagi nga makabangon ang tagsa-tag sa kagagmay nga negosyo ilabi na kadtong mga Suboanon nga gusto gayud nga mapalambo ang nahugno nga panginabuhian o negosyo sa matag Suboanon sa tibuok probinsya sa Subo. Si Garcia nagkanayon nga tumong sa programa nga mahatagan og puhunan ang mga qualified beneficiaries aron kini makabarog og magmalampuson. And so we are now doing our best na matabangan nato ang mga Suboanon sa lalawigan sa Subo. Gipasabot usab sa gobernador nga kun dili molihok ang mga opisyalis sa Kapitulyo tungod sa kahadlok sa COVID-19 basin daghan ang mamatay sa gutom kaysa sakit nga COVID. Ang Subo Negosyo maoy labing unang programa sa nasod nga makatabang sa mga gagmay nga negosyo aron hinay-hinay usab nga mahibalik ang ekonomiya sa Subo. Nang hinaot si Garcia nga magkahiusa ang tanan sa pagtabang sa usag-usa kay alang niya dili lang ang iyang pamilya ang naapektuhan sa COVID apan ang tanan Suboanon. Should this program succeed, why not? We can continue with this program and even add more funds to the program. Gibutyag ni Garcia nga dili niya mahimo kung siya lang usa ang mulihok. Tungod ana dako ang iyang pasalamat sa tabang sa Department of Trade and Industry, gipangunahan ni Assistant Secretary Esteria Caberte, Mandawi Chamber of Commerce and Industry, gipanguluhan ni Stephen Yu, Vice Gobernador Hilario Davide III, ug ang mga opisyalis sa Hunta Probinsyal. So, tungod sa akong nakita, that we can work effectively together regardless of political color, that beyond our own personal interests and even challenges, we can rise above, join hands because of and for the good of the Cebuanos. Mauna na karon ang 100 million pesos will be distributed at 5 million pesos each to all of our 17 board members and 15 million for our provincial Vice Governor Junjun Davide. And we thank our Vice Governor and the provincial board members for taking up this challenge. Kay dako kaayo gyud nga hagit to choose the right beneficiaries. Nang hinaot sab si Garcia nga sa mapili nga mga beneficiaryo maningkamot o gamiton sa sakto ang ayuda gikan sa Kapitulyo o ipakita ang kakugi aron magmalampuson ang matag Suboanon sa tibuok probinsya. Alang sa balita sa Subo, kini si John Fredson Granada.
kahibawa mo nga ang canyoneering inilang nga sport dito sa laing nasod, sa Europa o sa Amerika, apan di na mo kinahanglan pang mopalayo kay aduna na'y canyoneering dinhi sa ato. Kung kamo mahiligon og adventure nga duol sa kalikupan o Mother Nature, suhayin ninyo ang canyoneering sa lungsod sa Alegria. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph o pag-book na. Dinhi lang sa Cebu ang inyong bag-o nga health and wellness destination. Tungod sa epekto sa COVID-19, daghang mga Cebuanon ang nawagtangan og pangita. Daghang mga negosyo ang nagsira. Mga empleyado nga di na maswelduhan. Mga OFWs nga nanguli. Tungod niini, gilunsad sa kagamhanan sa lalawigan sa Cebu ang programa nga Cebu Negosyo. Ang Cebu o gitawag nga Sustainable Upliftment and Growth Through Business Opportunities. Usa ka Micro Business Assistance Program sa kagamhanan sa lalawigan sa Cebu, giabagan sa Department of Trade and Industry dinhi sa Rehiyon 7 ug sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry. Tumong niini nga tabangan kadtong adunay tiunay nga pagbati alang sa patigayon, ilabi na kadtong labing tapos nga sektor sa katilingban, kadtong mga jobless, apan adunay potensyal kay nagpanikad ang ilang kakugi ug buhi pa ang ilang paglaom ug mga dam, apan walay puhunan. Pinaagi niini mubalik ang kalagsik sa ekonomiya sa atong lalawigan. Ubos sa maong programa, adunay tulo ka kategorya. Category A, mao ang negosyong padayonon. Category B, mao ang produktong sugbuanon. Category C, mga serbisyo o ginagmayng patigayon. Ubos sa Category A, negosyong padayonon, tumong niini nga matabangan ang mga gagmay nga magpapatigayon nga nanira tungod sa epekto sa pandemya. Tabangan sila sa Kapitolyo aron buhion pagbalik ang ilang mga negosyo, pinaagi sa pag-apply og capital o seed money nga ilang magamit nga mukantidad og 50,000 pesos. Ang ikaduhang kategorya, produktong sugbuanon, alang kini sa mga bag-ong magpapatigayon o bisan kadtong nakasugod na og gusto og makamugna og unique og talagsaon nga produkto nga anhi lang sa Cebu makuha. Samtang ubos sa ikatulo nga kategorya, mga serbisyo o ginagmayng patigayon, alang kini sa mga gustong magsugod pa lang og negosyo, mahimong makasalmot kadtong mga nawagtangan og trabaho tungod sa pandemya, mga kanhi OFWs o kadtong mga labing tabos o nahisakop sa marginalized sector. Kahinumduman nga kaniadtong Agosto 6, gipahibaw ni Gobernador Gwen Garcia na mugahin ang Kapitolyo o usa ka gatos ka milyon ka pisos alang sa maong programa. Pahinon kini nga tag 5 milyones matag board member, samtang ang 15 milyones alang sa vice gobernador nga mudawat og mga aplikante gikan sa 7 ka distrito. Apan yun na pa, dili cash ang madawat sa mga makabenepisyo sa maong programa. Ang kadtong mo qualify, digital coupon ang ilang madawat o Cebu Negosyo Card nga adunay QR code o kini mao ilang gamiton pagkumpra sa mga panginahanglanon sa ilang patigayon sa mga accredited o partner supermarkets o suppliers. Kini aron malikayan nga gamiton ang maong kantidad sa laing tumong o aron masiguro nga dili mawaldas ang maong salapi gikan sa Kapitolyo. Pinaagi sa tabang sa Department of Trade and Industry Region 7 o sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, atagan usab og saktong pagbansay-bansay ang mga beneficiaries aron magiyahan sila sa ilang sudlan nga patigayon. Ang mga sakop sa Hunta Provincial o ang Vice Gobernador mao'y gitahasan sa Kapitolyo nga mo-screen sa mga aplikante nga makabenepisyo sa maong programa. Unsang matang sa mga negosyo ang itugot sa maong programa,
A. Merchandising, pagpaninda apan kinahanglan nga produktong Cebuanon Ragayon. B. Manufacturing, pagmugna og mga pagkaon o guban pa nga mga produktong Cebuanon. C. Services. Matag panimalay, usara ang mamahimong maka-apply. Alang sa dugang kasayuran, mamahimo kamong mobisita sa Facebook page sa Cebu Negosyo. Din inyong makita ang pamaagi og sumbanan sa pag-apil. Inyong i-download ang application form. Human kini ninyo mafilapi og kuyog ang uban pa ninyong mga requirements, inyo kining i-submit ngadto sa buhatan sa board members sa inyong distrito o di ba kaha sa buhatan sa Vice Gobernador. Hinumdumi, usa ka panimalay, usa lang ang mamahimong maka-apply. Ang makugihon nga Cebuanon aduna gayoy mapaabot nga hayag nga kaugmaon. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Cebu anaa gayud kanunay naglantaw kaninyo. Ang kalampusan sa usa ka Cebuanon, kalampusan natong tanan. Cebu Negosyo, panginabuhing Cebuanon, hayag nga kaugmaon. Ana-ana sa kapin 85% ang COVID recovery rate sa lalawigan sa Cebu. Tungod niini, hinay-hinay nga buhion pagbalik ang ekonomiya pinaagi sa mga gagmayng patigayon. Ania ang report. Gitutukan karon sa kagamhanan sa lalawigan sa Cebu ang pagbuhi balik sa ekonomiya. Karon nga taas ang COVID recovery rate sa lalawigan sa Cebu. Matud sa report sa Integrated Provincial Health Office niadtong Setyembre 30, 85.3% o 4,744 nga COVID cases sa probinsya ang naka-recover na. Sa 459 nga aktibong kaso, 75 niini ang anaa sa mga tambalanan, samtang 384 ang nag-isolate. Sa 75 nga anaa sa ospital, 46 kakaso ang anaa sa mild condition, 21 kakaso ang anaa sa moderate condition, ug 8 kakaso ang anaa sa severe condition. Samtang 244 ka mga kaso ang asymptomatic o walay gipamati, samtang 140 kakaso ang mga mild asymptomatic. Sa iyang pamulong ato sa pagbukas sa Cebu Negosyo Program, si Gobernador Gwendolyn Garcia nagkanayon nga dako ang kadaot nga nahimo sa pandemya sa panginabuhi sa katawhan. And yet, the impact of a ravaged economy was even more devastating than COVID-19 itself. The numbers will show that for as long as we focused on active cases, meaning positive, minus recovered, minus deaths, and for as long as we are able to manage these cases, COVID-19's negative impact would pale in comparison to the thousands, the hundreds of thousands na karon wala nay manginabuhi, na karon gipangkutom na. Ug tungod niini, gipaningkamutan niya nga mabuhi ini pagbalik pinaagi sa turismo ug sa bag-o lang nga gibuksan nga Cebu Negosyo nga nagtinguha nga makatabang sa mga magpapatigayon ug katawhan nga nawad-an og pangita tungod sa pandemya. Gibukas usab nato karon ang kahigayunan nga ang atong mga kaigsuonan sa lalawigan sa Cebu makabalik sa pagbarog sa ilang duha ka tiil, to regain the dignity of helping themselves by encouraging entrepreneurship throughout the entire province. Alang sa balita sa Cebu, kini si Paula Mendoza.
Gibuksan ang mga road concreting project dito sa mga lungsod sa Mualboal, Badian ug Alegria nga mukabat 36 milyones pesos ang kantidad. Ang pagpanindot sa mga kadalanan nga maoy labing gihandom sa mga katawhan ilabi na sa kabukiran ang usa sa mga prioridad sa administrasyon ni Gobernador Gwen Garcia. Ania ang report. Mapandemya man o personal nga trahedya, wala gyud makapugong kang Gobernador Gwendolyn Garcia sa pagtuman sa iyang mga saad. Lakip niini ang pagpasimento sa mga kadalanan sa probinsya. Dulaan 36 milyones pesos nga kantidad sa road concreting project ang gibuksan sa lungsod sa Alegria, Badian ug Mualboal ni adtong September 28. Lakip kini sa proyekto sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga 66 ka kilometros nga pagpasemento sa kadalanan sa mga kalungsuran nga gigahinan og dakong kantidad sa supplemental budget sa lalawigan sa Sugbo ni adtong miaging tuig. Walay daghang pag kuskus balumos diretso gipasar gayud dayon sa atong hunta probinsyal at supplemental budget ni adtong 2019. O pasalamat ta sa atong provincial board members. Gibuksan sa maong adlaw ang usa ka kilometro nga simentadong dalan sa Sangi Dugyan Road section sa Barangay Valencia lungsod sa Alegria nga dulan 12 milyones pesos ang gigahin nga budget. Usa ka kilometro usab nga road concreting project ang gibuksan sa Lambog Banhigan Road section sa lungsod sa Badian nga nagkantidad usab og 12 milyones pesos. Ug dulan 900 metros nga simentadong dalan sa Poblasyon Bugho Road section sa lungsod sa Mualboal nga kapin 11 milyones pesos ang kantidad. Ang mao mga dalan nagsunod sa national standard nga 6.1 metros nga gilapdon ug 9 pulgada nga gibag-on. Apan matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia, sinugdanan pa lang kini. Gani sa maong adlaw, na groundbreaking na usab sa maong mga lugar alang sa phase 2 sa maong mga dalan. Dulaan 149 milyones pesos nga kantidad sa road concreting project ang gigahinan aron masumpayan pagyud ang mga gipasimento nga dalan. 55 milyones pesos niini alang sa 4 kilometros nga extension sa Sangi Dugyan Road. 55 milyones pesos usab alang sa Lambog Banhigan Road section ug kapin 39 milyones pesos alang sa phase 2 sa Poblasyon Bugho Road section. Ada si Gubernur, salamat at inubanan sa kaitasan nga iyang project kamatuman. Aron yun, ang mga lambuganon o bato o lambog, magmalipayo na sila sa pag-agi, pagpayong atupan gani, kay limpyo, may naman dalan. Unya, dito ko malimo, pag-ato na ko sa Pitolyo, wag na nila di-accept ni na provincial room na. Wag kay mahimo. Muna nagpasalamat ko, nagibang matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga sa tuig 2020, 250 kilometros na usab nga provincial road ang ipasemento og laing 250 kilometros alang sa sunod nga tuig. Gitinguha niya nga makapasemento og gibanabanang 600 ngadto sa 700 kilometros nga provincial road sulod sa tulo ka tuig ug gawas pa kini sa 300 kilometros nga gitinguhang mapasemento nga mga barangay roads. Mo nang ato gyud gisiguro nga only the best for the province of Cebu. Only the best for the Cebuanos. Labi na kamo, mga pinalangga na kong kaigsuunan sa kabukiran. Gipasalig ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga ang mga proyekto nga iyang gipatuman o gibuksan sa mga kalungsuran sama sa road concreting project, sinugdanan pa lang. Malauman sa mga Cebuanon nga ubos sa iyang administrasyon, daghan pang mga proyekto nga ilang matagamtaman. Gikan dinhi sa lungsod sa Mualboal, kini si Paula Mendoza. Misaad si Gobernador Gwen Garcia nga mupatuman og proyekto sa patubig sa mga kabaranggayan sa Santander. Iyang gipasabot nga siya ang klase sa leader nga dili magbase sa politika ang paghatag og proyekto. Si John Fredson Granada sa detalye. Nahibaw ko nag-istorya mi ni Mayor. Mayor Marites nga doon na tayo gamay problema sa tubig. Sa ubang barangay, lakip na sa poblasyon,
na ay parts nga hinay. Munang nagsugod na o pagpahimo o duha ka deep wells ang lungsod sa Santander. Ningon ko niya, tagai ko sa tanan ninyong panginahanglan sa tubig. Kay mao ka na usab, gawa sa dan, prioridad sa Cebu Provincial Government. O kung mahatag ka na, as soon as they can, basig masugdan dayo na nato, karon dayong tuiga. Mao kini ang mensahe nga gipadayag ni Gobernador Gwen Garcia atubangan sa mga bisita og mulupyo sa Santander atol sa gipahigayon nga inauguration og turnover sa proyekto sa Department of Agriculture nga pagpasimento sa dalan sa tulo ka barangay nga mao ang Luok, Bunlan ug Talisay Farm to Market Road. Misaad si Garcia nga sa dili madugay sugdan na ang pagpalambo sa patubig sa lungsod sa Santander. Nga ako ang matang sa tao nga naglantaw sa eleksyon nga usara ka adlaw. Pagkahuman ni ana, kung kita maoy gisangunan sa katawhan nga moalagad kanila, then moalagad ta nga way color coding. Alagaran ang tanan. Way pili o way itinig. Gipaabot ni Garcia ang iyang pagdaig sa lokal nga kagamhanan sa Santander tungod sa taas nga pasensya o paningkamot nga makabuot ang maong proyekto nga pagsiminto sa 6.2 kilometros nga daan sa tulo ka barangay. Matod ni Garcia nga daghan ang makapahimo sa maong proyekto, ilabi na sa mga mag-uuma o mangingisda tungod kay dili na sila maglisod o tumod sa ilang mga ani nga utanon o kuha nga isda. Gani human sa mubo nga programa, midritso si Garcia nga do sa Inadlay Peak aron tan-aon ang maanindon nga Dragon Fruit Farm. Gibutyag ni Garcia nga dako gayud og impact ang proyekto dili lang sa agrikultura apan lakip na usab sa turismo. Tungod ana, gipasalamatan ni Garcia si Regional Director Salvador Deputado sa paghatag sa maong proyekto sa maong lungsod. Gipasalamatan usab niya sila si Kongresista Peter Jan Calderon o Wilfredo Caminero sa pagsuporta sa proyekto og lakip nga gipasalamatan sila si Board Member Edsel Galios o Jose Maritata Salvador sa paspas nga pag-aprobar sa supplemental budget. Working hand in hand with the local government. In this case, count me in. National government, provincial government, and our local governments of the province of Cebu, dako kaayo ang atong mahimo. Ug daghan kaayo ang sugbuanon nga mapaarang-arang nato ang ilang tagsa-tagsa kakinabuhi. Congratulations, Lungsod sa Santander! And may we have many more projects to come. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Personal nga gipang-apod-apod ni Gobernador Gwen Garcia ang kapin 8 milyones pesos nga hinabang pinansyal gikan sa Kapitolyo ngadto sa mga kabaranggayan sa ikapito nga distrito sa Sugbo. Kini alang sa ilang socio-cultural activities ug ang maong salapi gisaad sa gobernador atol sa General Assembly sa mga barangay kapitan sa milabay nga tuig. Si John Fredson Granada sa report. Dul-an sa 9 milyones ka pesos ang kantidad sa financial assistance nga giapod-apod sa opisyalis sa Kapitulyo ngadto sa mga kabaranggayan sa Septimo Distrito niadtong Lunes, Setyembre 28. Gipangunayan gayud ni Gobernador Gwendolyn Garcia kauban ang pipila ka miyembro sa Hunta Probinsyal nga sila si Board Member Christopher Dong Baricuatro o Jerome Librando sa 7th District. Gitunol ang cheque ngadto sa mga kapitan gikan sa mga lungsod sa Hinatilan, Malabuyok, Alegria, Padian, Mualbual, Ronda, Dumanhog ug Alcantara ang mitunga didto sa Heritage Park sa lungsod sa Alegria. Alang kaninyo, ihatod na lang nato ang cheque. Kay aron dili na mo maghulat. Dili na mo magpanuko og pangulbaan nga moadto pas Kapitulyo pagkuha. So special delivery gyud in town ni Moranig LBC. Okay ra kaayo kay ang nag-delivery boy ninyo o delivery girl kami ra gyud taon mga board members o ako.
Ang maong mga financial assistance gamiton alang sa mga socio-cultural activities sa mga barangay nga gisaad ni Gobernador Garcia atol sa gipahigayon nga ABC General Assembly ni adtong Disyembre sa miaging tuig dito sa IAC 3 Convention Center. Usa sa nakadawat sa maong tabang pinansyal mao ang kapitan sa barangay Kabatbatan lungsod sa Dumanhog nga si Ruel Cuevas. Matud niya nga dako gayon og tabang ang maong salapi tungod kay iya kining gamiton isip pagpalit og kagamitan sa barangay. Dako kay mig pasalamat sa mong pinilangang gobernador Guen Garcia kay bisan pa sa mga panahon karon sa pandemic naabot gyud ang mga financial assistance sa mong barangay nga dako gyud kay kikatabang namo sa mong barangay labi na sa mga katawhan sa mong barangay. Gipahibaw usab ni Garcia nga gi-download na sa Provincial Treasurer's Office ang 100,000 nga iyang gisaad nga dugang pinansyal alang sa matag barangay sa tibuok probinsya sa Sugbo. Nang hinaot ko nga kini makapainggan niyo sa tanan nato mga kaigsuunan, mananom ta alang sa atong kaugalingon nga sustansya o makakita pa ta sa atong giani pohon. May padayag usab sa iyang pasalamat si Garcia ngadto sa mga board members nga maoy paspas nga mi-aprobar sa supplemental budget aron mapadali ang paghatod sa mga hinabang o ang pagtuman sa gisaad nga pipila ka mga proyekto sa iyang administrasyon. Tungod kay samtang nagpadayon ang pandemya o ang lockdown, wala gayod kita mo-realign o pundo gikan sa atong mga proyekto na sayod ako gikinahanglan kaayo ninyo. Nagpadayon kining atong mga infrastructure projects o magpadayon pagayon sa mga umaabot nga mga panahon. Tumong sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga mapaduol pagyod ang serbisyo sa gobyerno. Hinungdan nga gipangunayan gayod sa mga opisyalis sa Kapitulyo, gipanguluhan ni Gobernador Guen Garcia ang pag-apod-apod sa maong hinabang adto sa kaparanggayan sa 7th District. Gikan diri sa lungsod sa Alegria, kini si John Fredson Granada. Kahibawo mo nga harmless ang mga whale sharks ug mamahimo usab kamo nga maka-interact nila. Dito sa lungsod sa Oslo, mamahimo kamong mulangoy kauban ang mga butandi. Kung gusto pagayon mo og dugang nga adventure, suwayi ang paragliding. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, your new health and wellness destination. Ato sa out-of-town session sa Hunta Provincial sa Sugbo, gipasar sa third and final reading ang ordinansa ni Provincial Board Member Red Duterte nga nagsagop sa Executive Order 20-A nga giluwatan ni Gobernador Guen Garcia nga naghanay sa lagda alang sa mga tourism activities sa probinsya. Kini aron masiguro nga tumanon gyud ang nakalatid sa maong executive order ug masilutan kun kinsa man ang makalapas ni ini. Ang report ihatod ni Sheila Gravinas. Aron masiguro nga tumanong gyud sa mga establishmento sa industriya sa turismo ang nalatid sa Executive Order Number 20-A ni Gobernador Guen Garcia, gihatagan kini og ngipon sa Hunta Probinsyal sa Sugbo. Ato sa labing unang out-of-town session sa sangguniang panlalawigan karong tuiga sa lungsod sa Alegria ni adtong Lunes, giaprobahan sa second og third reading ang ordinansahon ni Bukal Andre Red Duterte nga nagsagop sa mga provision sa EO 20-A sa gobernador. Ang maong EO nagtakda sa mga lagda og protocols alang sa pag-abli pag-usab sa turismo sa probinsya sa Sugbo nga karon himuon na nga health and wellness destination.
Si Duterte nga maoy nangulo sa Committee on Tourism sa Hunta Probinsyal, miduso sa maong ordinansahon aron mapahamtangan og silot ang mga makalapas ni ini nga mao ang 5,000 pesos nga multa o pagkapriso hangtod sa usa ka tuig. Needed gyud ni na ordinance kay naagi uban pod na mga tourism stakeholders nato na naglibog bitaw na ngano sila nituman ni ang uban wa ana ba so para mausa na lang gyud para mutuman gyud tanan mo na we put it into an ordinance lang gyud. Samtang ang mga opisyal og empleyado sa gobyerno nga makalapas, pahamtangan usab og administrative disciplinary action og posible nga civil o criminal case. Ang mga miyembro sa tourist police sa PNP, Coast Guard og Bantay Dagat mao'y itulo nga safety og security officers sa tanang kalihukan kalabot sa turismo aron masiguro nga gituman gayud sa katawhan ang minimum safety og health protocols. Ang tourism-related activities nga gitugot sa probinsya sa pagkakaron mao ang canyoneering, island hopping, snorkeling, scuba diving, whale shark watching, sightseeing, zipline adventure, ATV riding, paragliding, trekking, mountaineering, spelunking, ug pagbisita sa cultural heritage sites ug museums. Ang mga turista nga gustong mo-experience sa maong adventures, kinahanglan gayud nga magpabook daan sa tourism portal sa Provincial Tourism Task Force aron masiguro nga kontrolado ang gidaghanon sa mga musalmot ug masiguro ang physical distancing. Samtang ang pipila sa health protocols nga ipatuman mao ang pagsulob og personal air purifiers sa mga trabahante, health screening sa mga turista, pagbutang og physical distancing markers, foot baths, regular nga disinfection og sterilization sa mga pasilidad gamit ang ultraviolet germicidal light. Ang mga restaurant gitugutan nga mag-operate hangtod sa alas 11 sa gabi. Ang curfew sa lalawigan sa Subo magsugod sa alas 12 sa tungang gabi hangtod sa alas 5 sa kadlawon sa sunod adlaw. Buot ni Gobernador Gwen Garcia nga samtang anam-anam nga nabalik ang kalagsik sa ekonomiya sa lalawigan sa Subo, tumanon usab sa mga establishmento sa tourism industry ang health og safety protocols nga nalatid sa iyang giisyo nga Executive Order Number 20-A. Kini ilabi na nga ang Subo gipackage karon isip bagong health og wellness destination. Nanukad gikan dinhi sa lungsod sa Alegria, alang sa balita sa Subo, kini si Sheila Gravines. Angay nga konsultahon ang Kapitolyo sa dili pa mo-issue og permits ang DENR ug MGB alang sa mga aktibidades nga naglambigit sa mga natural resources sa probinsya. Kini ang giklaro ni Gobernador Gwen Garcia taliwa sa kontrobersiya sa dolomite nga gikan sa Alcoy ug gitugutan sa DENR nga ibaligya sa kauluhan bisan walay konsultasyon ug pagtugot sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Si Sheila Gravines sa detalye. Aron mapanalipdan ang iyang kaugalingon nga kalikupan, midimanda ang kagamhanan sa lalawigan sa Subo nga kinahanglang konsultahon una kini sa mga nasudong ahensya sa gobyerno sa dili pa mo issue og permit alang sa mga proyekto o programa nga ipatuman sa usa ka lungsod o siyudad. Mao kini ang gipahimug-atan ni Gobernador Gwen Garcia sa pakigtigom sa mga opisyal o representante sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB o Environmental Management Bureau kon EMB sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR sa Central Visayas niadtong Setyembre 24 sa Kapitolyo kabahin sa issue sa dolomite nga gikubkob sa lungsod sa Alcoy. Gipahinumduman ni Garcia ang mga opisyal sa maong mga buhatan nga ubos sa sections 26 o 27 sa Republic Act 7160 o Local Government Code of 1991. Gikinahanglan una ang konsultasyon o koordinasyon sa local government unit sa usa ka nasudnong ahensya sa gobyerno sa dili pa kini mopatuman og proyekto o programa. Ubos sa Mineral Production Sharing Agreement kon MPSA sa Dolomite Mining Corporation kon DMC. Moabot sa 524.61 ka hektarya ang operasyon niini sa kabukiran sa mga lungsod sa Alcoy ug Dalaget. Matod ni Garcia, sanglit sakop sa probinsya sa Subo ang mga lungsod sa Alcoy ug Dalaget. Angay lang nga konsultahon usab ang probinsya sa dili pa mo issue og permit ang MGB7.
gipasabot sa gobernador nga kun unsay may tabo sa Alcoy ug Dalagit, ang probinsya mao'y magproblema ug manubag, labi na nga usa ka fifth class municipality ang Alcoy, bisan sa presensya sa duha ka mga dagkong kompanya sa minahan ug mineral processing. Gidugang ni Garcia nga ubos sa revenue code sa lalawigan sa Cebu nga napasar ni atong 2008, gikinahanglan ang accreditation sa gobernador alang sa maong mga klase sa negosyo. Iyang gipatun-an sa mga abogado sa Kapitolyo subay sa Philippine Mining Act, Local Government Code o Provincial Ordinance sa Revenue Code kung unsaon nga maminusan ang area sa PMSC o DMC nga nipahak na karon sa kabukiran sa Alcoy. Sa presentasyon sa Underwater Marine Survey sa Provincial Environment and Natural Resources Office kung PENRO sa Kapitolyo, lagitan nga nagputi na ang ilaw nga bahin sa dagat doon sa Weir 4 sa Area of Operation sa PMSC. Mismo si DENR PENRO Cebu Officer in Charge Jose Cleo Colis niingon, base sa imahe nga gipakita sa presentasyon, dunay saltation gikan sa pag-discharge sa tubig ug naay nahimo nga kalapasan ang PMSC. Gipadayag ni Garcia nga tataw kaayo nga dunay nahimong mga kalapasan ang PMSC sa discharge permit ni ini, kay ni grabe ang saltation sa maong dapit ug dili lang kini ordinaryo nga saltation. Gidugang niya nga gikinahanglan kaayo ang dinalian nga aksyon sa EMB-7 kabahin sa pag-discharge sa tubig sa PMSC alang sa pag-process sa dolomite. Wao sa makauyon si Garcia nga ang mga representante sa EMB-7 nga nitambong sa tigo mao pa ang nirason alang sa DMC o PMSC nga mao ta kini ang regulating agency. Gusto sa bibaan sa gobernador kung perpetual ba ang Environmental Compliance Certificate kung ECC nga gisumiter sa DMC o PMSC nga mo ay gigamit sa pag-issue sa MPSA ni atong 2018 nga permado ni kanhi DENR Secretary Herson Alvarez. Sigun sa representante sa EMB-7 nga ipareview nila sa ilang uluhang buhatan ang ECC sa DMC o PMSC, sanglit kini mo ay nag-issue sa ECC o MPSA. Alang sa balita sa Subo, kini si Sheila Gravines. Nasinati sa mga bukal sa Hunta Probinsyal sa Subo ang lain-lain nga mga tourism activities sa lungsod sa Moalboal o Alegria, isip tabang sa pag-promote sa relaunching sa mga aktibidad sa turismo. Ania ang report. Personal nga gi-experience sa mga bukal sa Hunta Probinsyal sa Subo ang mga tourism activities sa lalawigan. Tumong nila sa pagbuhat ni ini nga makatabang sa pag-promote sa mga gipasigarbo nga mga aktibidades sa turismo. Ug aron usab makadani sa uban pang mga Suboanon nga suwayan usab nila ang maong mga kalihukan aron makatabang sa pagbuhi sa mga panginabuhian sa mga Suboanon nga nagsalig sa turismo sama sa mga tour guides ug mga gagmayng magpapatigayon dapit sa mga tourist destinations. Niadtong Setyembre 29, nasinati nila Bukal Thadeo Junki Uwano, Christopher Dong Baricuatro, Francis Salimbangon, John Ismael Jimbo Borgonia, Jerome Lebrando, Red Duterte o Glenn Soko ang kalingaw, kakapoy o kaanindot sa snorkeling, sardine run o canyoneering activity. Unang isuwayan sa mga bukal ang nabantog na snorkeling activity sa lungsod sa Moalboal, dito mismo sa Pescador Island. Apan sa wala pa sila moadto, gisiguro usa sa Covadis Dive Resort ang establishmento diin kita manukad nga nagsunod kita sa minimum health protocols. Human sa briefing, we are now on our way to Pescador Island. Og dito nakita sa mga bukal ang lain-laing kolor sa mga corals ilawom sa dagat nga nagpalibot sa isla. Wala daw sama ang katahum sa mga corals dinhi. Matod nila, it's worth the travel. Next activity mao ang world-famous sardine run. Dili layo gikan sa Pescador Island, sa Panagsama Beach makita ang libo-kalibuan nga mga sardines nga daw mo palibot sa imuha ilawom sa dagat.
Murag nalingaw gyud ang mga bukal kay dili na sila ganahan manghawas. Apan pasayloa kay kinahanglan na sila mag-andam alang sa sunod nga activity. Diin masukod og masuwayan ang kaisog og kabaskog sa mga bukal. Ang canyoneering adventure sa lungsod sa Alegria. Sa dili pa moambak, gibrief usa ang mga bukal mahitungod sa canyoneering. Kompleto sa safety gear nga gidisinfect usab. Ang jump off sa canyoneering manukad sa Canloob Falls. 15 feet ang gitas-on sa una nga ambak. Mudayon ba kaha ang mga board members? Og tuwa na ang mga board members. Niambak na. There's no turning back. Walo pa ka mga jump ang buhaton nila sa tibok upat ka oras nga trail. Apan worth it ang tanang kakapoy kay matapos kini sa matahong nga Kawasan Falls sa lungsod sa Badyan. Oh, importante kayo, no? Kay as what we support, daghan kaayo og mga stakeholders o kani mga empleyado ba na mga tao dito sa Balbo alo whose livelihood depends on tourism gyud, no? So libay kay bi na naka-ari niya to signal ba sa tibok sa probinsya na apply na yung turismo dali sa upok. Tanang mga Cebuano, so dapat mutanaw yun sila, muari yun sila, mo-enjoy sila, no? Gani sa ato as mual-bual doon lagi yun. Before sila mga ito, plano abroad, una sa diri, gani sa ato. Support na ang sarili natin. Maukadto ang mga kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo ni Ining Semanaha. Hangtod sa sunod nga higayon, sa ngalan ni Minerva Herodias, kini si Paula Mendoza. Daghang salamat. Kay balbo mo nga ang canyoneering inilang sport dito sa laing nasod, sa Europa o sa Amerika, apan di na mo kinahanglan pang mopalayo kay aduna nay canyoneering dinhi sa ato. Kung kamo mahiligon og adventure nga duol sa kalikupan o Mother Nature, suhayin ninyo ang canyoneering sa lungsod sa Alegria. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph o pag-book na. Dinhi lang sa Cebu ang inyong bag-o nga health and wellness destination. Ang Lake Danao sa lungsod sa San Francisco, Buho Orac Resort sa lungsod sa Puro, ang maanindot nga White Sand Beach sa Santiago Bay, o ang Bukilat Cave sa lungsod sa Tudela. Pipila lang kini sa mga dapit na kinahanglan gayon ni mong sutaon dito sa Isla sa Camotes. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph o pag-book na. Cebu, ang bag-o nga health and wellness destination. Perfect diving sites, manindot nga corals. Ang lungsod sa Mualboal na ilha na sa ilang Cathedral of Corals. O karong bago ang inila nga Sardine Run. Mamahimo usab nga mag-island hopping padung sa Pescador Island o mag-snorkeling. Kung gusto mo nga muadto sa Mualboal, bisitaha ang discovercebu.gov.ph o pag-book na. Dinhi sa Cebu, your safety is our priority. Ang lungsod sa Badyan, dili lang sikat sa iyang Kawasan Falls nga nailhan usab sud o gawas sa nasod. Aduna usab sila'y canyoneering adventure. Bago lang gibuksan pagbalik ang turismo sa lungsod sa Badyan, busa mahimo na kamong mobiyahe dito. Bisita halang ang discovercebu.gov.ph o pag-book na. Dinhi sa Cebu, your safety is our priority.
Tungod sa epekto sa COVID-19, daghang mga Cebuanon ang nawagtangan og pangita. Daghang mga negosyo ang nagsira. Mga empleyado nga di na maswilduhan. Mga OFWs nga nanguli. Tungod niini, gilunsad sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang programa nga Sugbo Negosyo. Ang Sugbo o gitawag nga Sustainable Upliftment and Growth Through Business Opportunities. Usa ka Micro Business Assistance Program sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, giabagan sa Department of Trade and Industry dinhi sa Rehiyon 7 ug sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry. Tumong niini nga tabangan kadtong adunay tiunay nga pagbati alang sa patigayon, ilabi na kadtong labing tapos nga sektor sa katilingban, kadtong mga jobless, apan adunay potensyal kay nagpanikat ang ilang kakugi ug buhi pa ang ilang paglaom ug mga dami, apan walay puhunan. Pinaagi niini, mubalik ang kalagsik sa ekonomiya sa atong lalawigan. Ubo sa maong programa, adunay tulo ka kategorya. Category A, mao ang negosyong padayonon. Category B, mao ang produktong Cebuanon. Category C, mga serbisyo o ginagmayng patigayon. Ubo sa category A, negosyong padayonon, tumong niini nga matabangan ang mga gagmay nga magpapatigayon nga nanira tungod sa epekto sa pandemya. Tabangan sila sa Kapitolyo aron buhion pagbalik ang ilang mga negosyo pinaagi sa pag-apply og capital o seed money nga ilang magamit nga mukantidad og 50,000 pesos. Ang ikaduhang kategorya, produktong Cebuanon, alang kini sa mga bag-ong magpapatigayon o bisan kadtong nakasugod na og gusto og makamugna og unique og talagsaon nga produkto nga anhi lang sa Cebu makuha. Samtang ubos sa ikatulo nga kategorya, mga serbisyo o ginagmayng patigayon, alang kini sa mga gustong magsugod pa lang og negosyo, mahimong makasalmot kadtong mga nawagtangan og trabaho tungod sa pandemya, mga kanhi OFWs, o kadtong mga labing tabos og nahisakop sa marginalized sector. Kahinumduman nga kaniadtong Agosto 6, gipahibaw ni Gobernador Gwen Garcia na mugahin ang Kapitolyo og usa ka gatos ka milyon ka pisos alang sa maong programa. Pahinon kini nga tag 5 milyones matag board member samtang ang 15 milyones alang sa Vice Gobernador nga mudawat og mga aplikante gikan sa 7 ka distrito. Apan yun na pa, dili cash ang madawat sa mga makabenepisyo sa maong programa. Ang kadtong mo-qualify, digital coupon ang ilang madawat o Sugbo Negosyo Card nga adunay QR code o kini mao ilang gamiton pagkumpra sa mga panginahanglanon sa ilang patigayon sa mga accredited o partner supermarkets o suppliers. Kini aron malikayan nga gamiton ang maong kantidad sa laing tumong o aron masiguro nga dili mawaldas ang maong salapi gikan sa Kapitolyo. Pinaagi sa tabang sa Department of Trade and Industry Region 7 o sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, hatagan usab og saktong pagbansay-bansay ang mga beneficiaries aron magiyahan sila sa ilang sudlan nga patigayon. Ang mga sakop sa Hunta Provincial o ang Vice Gobernador mao'y gitahasan sa Kapitolyo nga mo-screen sa mga aplikante nga makabenepisyo sa maong programa. Unsang matang sa mga negosyo ang itugot sa maong programa? A. Merchandising, pagpaninda apan kinahanglan nga produktong Cebuanon ra gayod. B. Manufacturing, pagmugna og mga pagkaon o uban pa nga mga produktong Cebuanon. C. Services. Matag panimalay, usara ang mamahimong maka-apply. Alang sa dugang kasayuran, mamahimo ka mong mabisita sa Facebook page sa Cebu Negosyo. Din inyong makita ang pamaagi o sumbanan sa pag-apil.
inyong i-download ang application form. Human kini ninyo mafilapi ug kuyog ang uban pa ninyong mga requirements, inyo kining i-submit ngadto sa buhatan sa board members sa inyong distrito o di bakaha sa buhatan sa Vice Gobernador. Hinumdumi, usa ka panimalay, usa lang ang mamahimong maka-apply. Ang makugihon nga subuanon aduna gayoy mapaabot nga hayag nga kaugmaon. Ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo anaa gayud kanunay naglantaw kaninyo. Ang kalampusan sa usa ka subuanon, kalampusan natong tanan. Sugbo Negosyo, panginabuhing subuanon, hayag nga kaugmaon.